Yo, what's up beautiful people? So, Sunday content na sa the beautiful people. So, alam ko i-share ninyo karong kahapon nun about sa pag-celebrate na to sa life. So, kung karon nag-celebrate na sila nos kamatayon. So, ato is, the very important thing is, we will celebrate life. Ako i-share ninyo, hatagi ang mga tao sa ilang mga bulak samtang buhi pa sila. Isaulog sila karon samtang madungog nila kini, mapati nila kini, o mabayaw sila niini. Isulti ang mga nindot nga mga pulong karon, ipadala ang mga mensahe, tawag, o di ba ka mga pangumusta, pasalamat sa mga tao nga nakaapekto sa imong kinabuhi o nakahatag kanimo og nindot nga bilis sa imong kinabuhi. So, sama sa imong mga ginikanan, sa imong mga kaila, sa imong mga igsuon, sa imong mga magtutudlo, sa imong mga higala, pasalamati sila igsuon kay importante kada. Kasagaran manggod, maghulat lang ta, hangtod nga ulahin na ang tanan. Himo tag mga nindot nga mensahe, sa dihang mobilar na kita sa mga namatay. Mga pulong nga nindot nga hadumanan para kanila, magdalatag mga buke ngadto na sa lubnganan. O nagpahatulo kita sa atong mga luha alang sa mga pulong nga wala na itong masulti samtang buhi pa sila. Pero dili ba mas maayo nga samtang buhi pa sila, madawat nila ang mapumugma samtang anaa, ma-feel pa nila o ganaa pa sila niining kalibutan na igsoon. So maratong Sunday content karon kahaponon. God bless.